Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Dili dungon. Ingon man gani ang Ginoo nga paghigugma ay kamo. Unya sa inuon. Mao mga ninisugo niya. Dili na sa dungoy. Kung milyo ang imong gigugma, sa dili. Unsay ngalan? Tupad! Unsalan tudong? Eyo ka naminaw ka. Yuwa di kang dungog. Naminaw ko dungoy pero ako lang giklaro oy. Salan to? Salan ni. Muhigda na magadong. Dili na madahano. Wal. May piyong naman siya. Dong grege. Dong. Salat. Mutulog na ka? Dong, oy. Dong. Dong. Oh. Wala na. Nahinanok na. Ay. Pero, salat man tong iyang giingon, ha? Salat tong iyang gipungutan, ha? Oh, tinuod anay? O tinuod butakal? Huwag ka musulti na ako kung unsay puti mong ipasabot sa imong gisulti kaniha. Sa wa pa tamang higda. Bibiyaan ko nimo dito sa may tindahan, dihang giklaro ta ka. Francine, May mo bang ugmapon lang ta magsulti? Matong kita. o sige. Ugma na lang. Mga tuod na ta. May piyong nasiha og nangungos. Mamalihog ko ba paong sa suka? O sing. Naunsa man ko. Wa man gid ko patiaw ka. Umoy ni sul sa paminaw mo. Ug ako na makita niya to. Dili. Di ko angin makunahon na ini. Dili. Pugson ko piyong nga akong mga mata aron makatuhog. Ay. Uy. Nanugtugaok naman di ang mga manok. Banag-banag na. Wa naman di sa kong tapat si Francine. Sa iyo tingaling nanugway sa kanding. Maglungag na lang ko kanundaan. Una pa na ako pukawan ng mga bata. Ay, linuag naman di ang kanon. Sa iyo gyud ay tingali kayong mipangon si Francine. Kay naluto naman ang kanon. Ug may luto ng chorizo sa lamisa. Pero haing man ka siya. Dodot, Miles, pamangon na mo, kay buntag na. Dodot, Miles, hoy, pamangon na mo. Sige na. Ma, buntag na di ay. Nayo, na, nakita ng adlaw, tanawa. Sige na, pamangon na mo, aron mga ligo na, ug mamahaw. Dodot, Miles. Langi mo. Miles, bangon oy. Lo, nagluway ka oh. Bangon na. Nagluway ka. Tawit ng kod. Kaya ako mata. Yak.
Bangon na, Miles. Dudot. Yak. Malit gani ka. Bangon na. Itikot na karon, naglaway-laway na pa ka. Ay, kara kuya. Bangon na lagi ba? Bangon na. Laway laway. Ni ka raman dai dinis likod. Wa ka makadungog ganda nang hidang mga bata nga moadto na sa eskwelahan. Francine, Dili ko musugot nga manarbaho ka. Dinhi ka lang sa bahay. Ug mag-atiman sa atong mga anak. unsa ko nang gipanuti ni mo sim? Wa na gilaing paagi, day Corina. Magutman gid mo kung dili ko po desisyon. Ug dili gid makapadayon sa pag-eskwela sa high school si Dudot. Mong bahala na. Bahala na. Francine, unsay po mo gipasabot? Dili ko buot nga malayo ninyo nga akong pamilya, day. Dili ko buot nga mag-antos mo. Okay lang kung ako rang mag-antos. Dili lang kamo. Francine. Pasabta ragod ko. Klaruhi ko. Day Corina. Ayaw kong talikdi. Ayaw kong biyae. Naging sulti ko ni mo, Francine. Saman. Wa na ilaing paagi, day. Nga matubag na ko ang inyong panginahanglan. Ug masiguro na ko nga makapadayon sa pag-eskwela si Dudot sa high school. Ang pagpanimpad yun na ko ngadto sa laing dapit. Unsa? Francine. Kadiyot lang. Nana, huwat lang. Ay, kining tiguang natahine kitag lihok. Munahuna nalay kusog ani. Kinsa ka ba oy kadalian ba ni? Matansyang. Uy, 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 uy. Ma. Oh, ay, nahinaya ko ako. Malamba ko, oy. Naunsa ka man naghilakmang ka, ha? Naunsa ka ko rin, ha? Unsa? Nakadesisyon si Francine nga mulang yaw ug adto manarbaho sa laing dapit. Mo-abroad siya ko rin. Mabanabot niya mong ipasabot. Dili ko buot ka malayo si Francine na mo, ma. Dili. Ay, kay paragod. Ay, paragod. Pagklaro, god. Tubag ako. Mo-abroad siya? Wa siya busulti nga mo abroad siya, ma. Basta ang iya nga may desisyon siyang mulangyaw aron manarbaho. Aron nga mahawas mi sa kalisod ug makapadayon sa pag-eskwela ang mga bata. Sila si Dudot ug Miles. Istoryahe kahauna na ninyong tarong kuno, be. Pagsabot-sabot mo. Kung angay ba o unsa. Kaya unsa may mahimo na akong mahimo in town kung nakadesisyon na si Francine nga imong bana. Matansya. Kay nakaila ko ni Francine ko rin, ah. Daghan na kayong higayon na may kumbinser niya sa una pa nga mo abroad. Pero iyagid kining gibalibaran. Kay dili siya gusto nga malayo ninyo nga iyang pamilya. Tabangi ko, Matansyang. Pagkikitai si Francine. Tabangi kong mausap ang iyang desisyon. Tabangi ko, ma. Utang buot.
So, sayang. Ay, mubangan ko. Oh, lipong ko na. Lipong mo ko. Ayun, iyahat ko. Walang ba ka daw? Apyot, Lingkod lang. Ay, barong, lingkod lang. sakit kay kong umpyot. Lingkod lang yun. Oh. O, sandig lang sup, ano nga? Na agad bitay, mga anak no nga, bisag usaon og badlong sa ginikanan. Sa mama o sa papa, di, magbinugoy, magyuryapon. Nga, badungot nga, ay mo binugoy, pero kahit yung oruan, nga dili usaon sa uban, nga kanang dili ba mo suon sa uban ba nga maghubog-hubog unta, di, yung patoy, unyag magkaliso na, manampit na yon. Sa pagipadugdong ni mo, Apyot. Ako ba? Ha? Sumagot ka na ron. Tung. Nga nung tao, sumagon ko ni mo, may gisulti mo dahil ko nung, ha? Kaya sabi itong gingon ni mong yabaga ka, ha? Paliyan na magkaroon sa imong liurong amawa ka. Wala, magoy, ngan na dunggot. Naghitgot ba lang ko sa imo. Ang pasabot ba ka naghisgot bago ko sa imong ngalan? Wala, man. Ug usa pa, gistoryahan ta lang kabahin sa ubang anak ko. Ayaw lang ka pangulipas pa, Apyot. Di na batuwad ka magyurog. Masikaran ta ka diha. So, gusto ka? Ay, taon na, oy. Kumidya na ko, ano? Dili di aya nga kung gingnan. Ang lain niya, Ida gini mo eh. Gusto na gano'ng palusot mo. Ito kang hubog pa ko. Tusihong ko na nung liog ni mo. Blagot ko na. Ayaw na kayo. Wagag na mo, matang-tang ring liog ko, no? Gusto na! Gusto na! Gamay lagi kuha ni mo, ha? Gamay na lang yun. Pero, wa na bitaw ka mahubog dong sa. Wala na gan. Unyag wala ko mahubog. Gusto man. Kuan ba dong ba? Agkat to mag-sulti mo gabi, ba? Kato bang, giingon ka, nahigugma na bitaw kas babae nga minyo, no? Ken sabi itong babayan na dong ba? Ha? Dungkri ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!